magkuhan sa steering sa ilang bungbong. So let's go.
sudan. Sudan ba? Sudan. Kaun ba? Kaun. Why tubigan?
Yo, what's up guys? Punahan natin guys sa kuan. Ako ang kuan ron magpatrabaho. Amo ni balaya guys. Moro ni naglusara diri murag natunga siya sa kuan ba. Murag pispan rin nga murag basakan no. Sakatas atop. Das atop kay kuan. Bolitas to. Ano kay daka nga duha ka buksilan diri. Yo, what's up guys? Nahanap ko diri guys sa atop guys. Nagbulit na ko. Kanina ra ko binulitay guys oh. Ay to lagi ko no. Yung paagi na nako ako ni buliton tanang linansangan para di yung to. So amni mabulit tong niagi kay gamay ra silan sa kabuok. So na ko dado ka buok murag kita igo-igo gini diri. So kanang kuan mga daang si tawag ani bulkasil nang liki na. Gani mo kuan gani mo atop. Ayan ang bulkasil ay silan na lang gyud para sure nga di gyud samto. Ang bulkasil gyud magkadugay magaliki. Mo kuan sa liki. Labi na init kayo liki. Yo, what's up guys? So di kayo taga vlog mayo guys kay nire kang sounds diri. So dako na tagani guys oh. Saba kayo nagrabing sounds. Bak pikas na pud pikas. Kalami si inasal guys, nag-asal sila dia. Dua ka buok kinasal nilang giasal. So horot ako sa kasilan guys. So nga pa tayo usa diri. So hapit na mahorot ang kaduhang silan. Gamay na lang guys. Ang tangya wala pa naabot. So nagwat-wat ko sa silan nga duha pa to yang paliton. So dito pa ni masilan tayo dapitang uban. Kaya ang kaniyo ha. Kanigong batik ini kuan. Tuwa gani. Ibang kuan, mga tipak na tipak ang kuan. Bulkasil. Sumaw sa ta kay mo inom tag tubig. Yo, what's up guys? So time check to guys kay alas 11:40. So nabot na ito giganihan niya. Ako nagibulit rin guys. Grabe yung laptop guys oh. Puno na silan kay daghan ubay-ubay po diyan palit. So naog ako kay init na kayo. So man natagbulit. Naog ka. Hello guys. Una na to diri guys. Nagbulit tas mga tulok diri guys laptop guys. Mao ni guys nako sa kuanday guys. Bugon Pardo. Layo gyud ato ang biyahe. Nang sayo siya tang gikan dito kay nagbulit ta diri nya pahuway ko gamay tustos ta gamay ana ba. A few moments later. Hey, what's up guys? Nana ko sa mga guys. So lingaw kay kung mga bata guys, kaon sila ang mga makaon nga kuan yan kapalit og bugas. O mga unsa pa dito mapalit. Mga sudan. So dara na tama na ko ang vlog guys. So wala ko vlog ganiha kay naggrabig sounds ito. Ang sounds ito
pikas-pikas, kilid, tubangan, sus. Kita ka vlog eh. Hibaw ka sa YouTube guys. Makapiright enta. So, salamat kayo sa inyong pagtanaw. Umbot lang nabahin tanaw ni. Salamat kayo ninyo sa inyong pagtanaw. Gamit lang ko ani yung cooler guys kay wa may electricity diri sa mua. Kung asawa nagpuroy sa babaw, wa kalungag, nagdakog sudan. Unsaon man ning sudan? Lanlanon, wa may kanon. So, lingaw kay sila taon sa kuha no. Sa burger. So, salamat kayo diha og katungo pa di ka subscribe guys, palihog ko diag support guys. Si Boy Pobre official na, pobre na ning kamot. Ayaw ng pobre ng sige pangayo. Huwas ayuda. Kanan na ning kamot. Dara diri. Ato ana, dara. Babay nyo tanan og God bless ng gabi ampe.